Subuanon ang nilangkat sa unang pwesto sa Civil Engineering Board Examination. Laing bisdak usab ang mihipos sa ikaupat nga pwesto. Ato silang ila-ilahon, pinaagi ni ining report. Siya si Engineer Lumer Ventristan, mahilom sa University of San Carlos. Dili pa siya makatuo nga siya ang nilangkat sa number 1 spot sa Civil Engineering Board Examination. Igo lang ko na siyang miampo nga makapasar sa pasulit apan sobra ang ihatag kaniya sa Ginoo. Pagawas na sa shock lang ko nga muna to nga number 1 di ay murag sobra-sobra lagi ang gihatag sa Ginoo gid. Matod ni Tristan nga gawas sa iyang paningkamot sa pag-review, naa ang hugot ni magsalig niya sa Ginoo. Ang suporta sa iyang pamilya, mga higala o mga mentors ang iyang inspirasyon. Daan ang achiever si Tristan gikan sa elementarya, sa high school, naa siya sa honor roll o cum laude usab siya sa college. Hard work lang, study well. Anya, syempre if mag-study mo dapat kanang efficient sa inyong studying. So bale inyo sa i-take away tanan nga pwede mo distract sa inyo like cellphones. Samtang top 4 sub ang laing subuanon nga si Brandon Calvin Go sa Cebu Institute of Technology University kung CITU. Kauman si Godfrey Lien, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.